Kagahapon adlaw ang ato ang Ginoong Hesukristo nagpadayag sa kaugalingon diya sa Ebanghelyo nga siya mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. O kinsa man ning mga karnero, mao kita ang iyahang mga katawhan. Og isip maayong magbalantay, andam og tagana siya sa pagtugyan sa iyang kinabuhi tungod og alang sa mga karnero. Karon iya na sa gihulagway ang iyang kaugalingon, dili lang kay siya maayong magbalantay, kundi siya usab ang pultahan sa mga karnero. Walay makasulod sa turil kundi moagi sa maong pultahan. Mga igsuon, kini naghatag kanatong pagtulunan nga bisan pa man unsang klasiha sa estado sa atong kinabuhi niining kalibutan na mapobre man ta, madato man ta, professional man ta o dili, daghan man tag nakatunan o gamay, usara gyud ang atong agianan. Usara ang pultahan nga magdala kanato ngadto sa kaluwasan. Walay lain si Kristo. Walay lain kundi ang Dios. Apan sa unsang paagiha kita makasulod sa maong pultahan, mamati kita sa ihang tingog. Kinahanglan usab nga kita mga maayong karnero aron makasulod ining maong pultahan, aron makasulod o makasunod ni Kristo. Mamati kita sa iyang tingog kay siya mao ang atong maayong magbalantay. Apan si kinsa mang tingog karon ang ato ang gipamati. Si kinsa mang tingog karon ang ato ang nadungog. Ang tingog ba sa Dios o ang tingog sa kalibutan? Ang tingog ba sa maayong magbalantay o ang tingog sa kawatan? Pangigsuon mamalandong kita niini. Kay basin unya, lahi na nga tingog ang ato ang gisunod, lahi na nga tingog ang ato ang nadungog. Daghang mga tingog nga atong madungog sulod mismo sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Mga tingog sa kabalaka, tingog sa kahadlok, tingog sa kahingawa. Apan karon ang Dios naghatag kanatog kadasig, naghatag kanatog pagtulunan. Ang iyang tingog lamang ang atong paminawon. Kay siya mao ang magtultul kanato, siya ang maayong magbalantay kanato og magdala siya kanato ngadto sa lunhawng sibsibanan, ang kinabuhi nga wala na'y katapusan. Siya lamang ang pultahan, siya lamang ang agianan. Gani mingon pa siya nga, ako ang dalan, ako ang kamatuuran, ug ako ang kinabuhi. Walay makaabot ngadto sa akong amahan, kundi moagi kanako. Nya sa ato pa, musunod gayud kita ni Kristo. Maminaw gayud kita siyang tingog, maminaw gayud kita sa mga pagtulunan ug kasuguan dinhi sa kalibutan, aron makaabot kita ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ug aron makasibsib kita sa kinabuhi nga maghatag kanato og kalipay. Makasibsib kita sa lunhaw nga sibsibanan nga mao ang ato ang kaluwasan. Hinaot pa unta, makaigsunan ko ni Kristo, na kita isip pa nga magtutuo, ang tingog sa Dios ang atong pamation, dili ang tingog sa kawatan, dili ang tingog sa demonyo. Hinaot pa unta.